Hugot nga gikondenar ni Governor Davide ang pagpatay sa mayor sa Ronda sa mismos munisipyo. Nanawagan siyang paladman pa ang imbestigasyon o nga musod na sa ini ang National Bureau of Investigation. Mubalik si Nico Sereno sa report. Alyado ug higala kini ang paghulagway ni Governor Davide kang Ronda Mayor Mariano Blanco. Nakugang si Davide sa brutal nga pagpatay sa mayor, butang nga hugot niyang gikondenar. Matod sa gobernador, human napatay si Vice Mayor Jonah Jan Ungab, nakasugilon matud pa si Blanco kaniya nga may hulga sab siya nga nadawat. He confided to me a few days afterwards, after nakita kami nga doon na siya he received also some mga mga not directly sa niya, somebody told him lang siya kuno isunod, no? Botong he was really concerned sa iyang personal safety. Gikasubo niya nga pulos nang napatay ang duha ka top officials sa lungsod sa Ronda. Gani nagpangayo siyang update sa kaso sa pagpatay kang Ungab, pipila ka buwan ang nakalabay. The first thing ali sa Cebu, no? In less than a year, ang vice mayor, nawala na po silang mayor. So, sarap. Yeah, I hope na masulbad nila ni kay I don't know sa kang Ungab kung nasulbad ba yun, no? They should work double time even no? And then maybe I think ang NBI should come in na po dani. Dugang sa gobernador, dili siya buot mo speculate sa motibo sa krimen. Apan matud niya, wala malambigit sa drogas si Blanco. I'm not aware kung na ba siya sa lista o sa ba, but to my knowledge and best information, he was not involved in he was not linked to illegal drugs. Ang League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter mikondenar usab sa nahitabo. Matod sa ilang presidente, Mayor Democrito Diamante sa lungsod sa Tuburan, taod-taod na sab nga wala makatambong sa LMP meetings si Mayor Blanco. Murag damon to'y manhan, no, sa katong mga mamumuno. So, panginaotan ta nga unta masulbado o gali sa atong kapolisan ang maong krimen, maong nahitabo ni Mayor Blanco. Nico Sereno, Balitang Bisdak.